nami di ay nagbisaya ako. Nami sakit kay. Nagbaklay-baklay may padulong sa whatever. Magkitv me. Say hi to my channel guys. Say hi to my channel. Hi channel to. Hi channel. Hi channel. Haha, okay kayo. Gabi, baklay. Nagbaklay mi karon padulong mi sa ano whatever. Kay libre ni Noling. Woo! Yo, ito naman pala si. Hey. Tara. Unsa yung maingon sa atong pagbaklay? Kapoy. Kapoy murag siya nagod bay. Igugban ako siya ba pero palayo ka sa. Grabe. Nga na, nagidi siya kagugmaan mo. Woo! Ikaw Sumailo, ano yung maingon kay Miss M? Ha? Ano yung maingon sa kay Miss M? Okay kayo. Okay kayo! Paisa kayo! May klase og ma, nagpaibalo me. Sa wakas, experience yun ako magbaklay. Dan! Ang Lamborghini ba nabilin mo siya. Gusto ko mo try mo experience mo lang baklay mo. Uy, lami, uy, kapoy gid siya. Pupri gid. Papupri lagi ni baklay. Yawan. Dato ni gali. Lamborghini. Say lagi magpanuto kami sa Japan. Wala ko sa Japan. Wala akong amigo, grabe ka dato. Dato mo. Wala man nang gawas. Dato kayo. Lo, asitado. Ibalik ko sa akin. Woo! Solito na mong adlaw kay may klase ugma. Yo, ha, say hi. Hi. Woo! Sexy lang mga sinarito para na. First time ko. Dan, nagulo para ba na sa inyo? Porma na naman ko ano. Kay porma na balik ko kasi. Unsa na lang? Isa? Liba kon ta atong duwa. Pagulat mo, pagulat. Ah, dili na lang ko sa akong mga voyagers. Woo! Sa tinod lang ha, sa tinod lang hawi na kayo ang kamot. Kay katong mabagay ka pila ka baboy mo man ka. Kung masar ka pila ka baboy. Ha? Abag ka. Dito lang. Grabe, 86 ka baboy boy. Pag-graduate lang hindi mo, pag-graduate. Pila na ako dalan matatawas sa kagayan. Pila na ako kuan rap. Hindi ka giraffe ba? Ay, oh grabe. Julap yun. Hindi ka giraffe. Guys, gihawi akong kamot so gidown sana ako akong cellphone. So layo pag gid kaayo mi kay napamig sakit kay around the kit kay akong parking area. Parking area ni mo ni guard. Oh. Ako na parking area. Adjust lang. Woo! So, gipaningot na hindi ko kaayo kay makagulan lang ko yung mga storya pa. Magbaklay gid dag ayo. Ay gilang baklay lang ta kay para tsada kay tungkon. Biraon din na Rafael. Sus. Dili na biraon gi Nakita na nako Di mag-vlog sila. Sa Ayala, Wow. so luyuan na. Ila ka na lang. Luyuan na, job. Uy, no. Sakit kay mo. Kana tayo. Ngani gid ni bay. Sus napakugig ko bay. Hugot ni mo guard. Okay. Woo! Ngala din na basta di makainom ba kay may ugot. Grabe, hawi nagigiyong kamot bay. Oh. Grabe si Jove mo, among tour guide. Wala sweldo ni mo. Wala si Jove. Wala sweldo ni mo.
Ay, wait po mo na. Nalibang lagi tayo. Ah, katod siya kay katod siya. Ha? Na balikan ko na to. Grabe. Bakit cho? Yay! Muna akong BBO na sa to nga. Oh. Hi, channel. Hi channel. Woo! Epic fail. So mo gini. Subscribe niyo ba akong channel ha? Joven Pestillos de Al. Oh. Ilang subscribers? Road to 100 subs. Road to one. Silver button. Dito agi? Oh, tara. And, Kaya iba, pag-hi daw sa kwan. Art na Oh, palabay na me. Woo! Say hi, say hi. Hi. Naipainsi kuan. Sige. Naipainsi. Suling mo. Tuloy ba? Ano siya? Hi. Lami. Woo! Hi! Woo! Subscribe my channel! Woo! Oy! Oy! Ero! Woo! Kawan! Woo! Yaman, Ero! Oy! Wala ikot mo. Don't do that! Hey! Hey! Isa! Woo! Gabi kita mong pagbaklay, gabi nga adventure among ginadawat. Kaya wala'y piti. Nag-aw pa miki ero. Woo! Dan, imig zoom dan ba? Ingana gid mi kakwan. Woo! Amon ta, dire. Woo! So nanami diri sa ano dapit bay? Ame dapit. Whatever na dayon. Basi padulong ni Skybar. So nami sa lugar nga wala mi kabalo, kailangan pa namo i-explore. Sabi, unsa na yung mulupat? Wala mo pa so sayang lay way mo pag kapoy na hawin na kayong kamot. May mulupat. Hawin na yung kamot ko ito da. Nasa ito. Kyang. So sub support sa. Hi. Kapoy na kayo, kapoy niya. Hawin na akong kamot bay. Woo! Sikat na kayo mi. Baka na may artista. Wala lain mga kwan. Wala na ni ulaw, puro bagag naong. Alang eh, kita tsada man ko ginagbaklay ta ba? Si Boss Oliva. Miga, sa experience na magbaklay miga. Mga tangan miga sa Kaya, miga sa experience sa pagbaklay. Suko siya kay gikuan daw siya. YouTube. Skybar gini ro. Magani Skybar gani padulong. Skybar ka. Ha? Mahal makadya bay. Dili, whatever ata. Sa lugar, nanong lami ang pizza. Oh, alam mo yung pizza? Yo, what's up? Dili nila support akong pag-video kay nasuko sila. So move on. So move on. La.
Tabok na may tabok. Uy, kapit na to sir. A few minutes later. Easy. Hindi ka ba kumanta sa kanta? Kato, mga isaw, tadaw. Dili, watch out. Kung ano, may kang jail ang pagkagawa. Yan na. Anytime you feel the pain, Saan mo tayo natiwas? Wala pa kayo request. Hello. Ay, ito lang giti mo sa pain. Wala kayo bakit? Dili. Hello.